Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana napunta mga higala din ang atong tulumanon sa kahanginan, C.O.A. Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Sa tarong adlaw mga higala, Lunes na gyud, eleksyon na gyud. Di na ni matabang mga higala, no? Election na yun. So, kumusta na mga higala? Andam na mabukin sa inyong butaran. Are you ready prepared of whoever is your choice alang nga mo mulingkod sa ilahang mga katungdanan? Pwede mga higala, no? Atong pangayoon karong adlaw ang pag-ampo sa atong mahal nga patron karong adlaw nga mao si San Pancracio. San Pancracio. Pero padayon ta sa ato ang mga buhatonon mga higala, no? So importante kayo karong adlaw lang kanato tungod lagi kay mupili kita sa angay natong palingkuron sa mga matud pa kining posisyon nga mo'y mutabang kanato. Pero ari kita sa CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Mga kaobispuhan na nawagan karon sa mga katawhan nga mao'y palabihon ang kaayuhan sa kinatibuk-an o dili lamang ang ilang kaayuhan. Muna karon ang gipagdayag sa ato ang mga kaobispuhan. Balita mahigala gikan sa Vatican, padayon karon maghigala ang pagpaabot kung kanusa na gyud mapili na gyud nga bag-o nga Santo Papa. Ayan, no? So, din lang, sa daghang pag-ampo lang kita mga higala, ha? Nga doon na nagkikitay Santo Papa. Okay? Pero ari na ta mga higala sa ato ang Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon sigon sa ako nang gisulti kaganina, si San Pancracio. Abo kuno kini si San Pancracio mga higala, usa kini siya ka martir na atong panahon ni Emperador Diocletiano. No, niya si Pope Gregory the Great, no, ni naghimo og usa ka matod pa usa ka kining kini ba gitawag nato og usa ka monasteryo, no, nga gipahinungod alang usab kang San Pancracio, no, usa kini ka monasteryo, no, nga gihimo ni gitukod ni Pope Gregory the Great alang kang San Pancracio tungod sa iyahang bayanihon nga padayon sa iyahang pagtuo bisan pa sa kadaghan sa mga pagsulay nga iyahang nasugatan. Yan, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Hala rin na ta mga higala sa atong mga catechism. Sa imong kalimot ha. Katong wala pa kabutar na, hala butar na kay masiradaan o niya mo. Kuto berlaban sa alas 3 ang butaranay. So mas maayo gyud nga makabutar na aron nga dili kita masiradan. Mausik raw niya ng atuang mga matud palagi ang atuang buto nga dili nato magamit alang sa kaayuhan sa tanan. Okay. Nalanaw rin na kita sa atong mga catechism. Nari na ta sa atong catechism mahigala, no? Matud padre, unsa man gyud padre ang mga pagtulunan kabahin sa Christianity. Ayan, no? Usa sa mga kining pagtulunan kabahin sa Kristyanismo mao kining gitudlo ni Pope Benedict XVI. Nga matud pa niya, the church grows by attraction, just as Christ draws all to himself by the power of his love, culminating in the sacrifice of the cross. Nga sa ato pa, atong yung paningkamutan, nga ang simbahan, daghan gyud ang madani. Sama ba sa nahitabo kang Kristo, nga daghan kayo ang nadani? Daghan kayo ang nadani sa iyahang mga gipanghimo, no? Mag-ayo sa mga masakiton, nagtabang sa mga kabus ug daghan pang uban, no? So maka na ang gitudlo usab ni Pope Benedict XVI. Unya unsa sa mga makatabang kanato aron mahimo nga
matud pa attractive ang simbahan, mao kining Mateo 13 kapitulo 3 ang sa 16. You are the light and salt of the world. Sa ato pa kitang tanan di ay gitawag aron mamahimo nga asin o kahayag sa kalibutan. No, sa ato pa kung atong pamalandungan unsa man gyud kining asin, preserving and reconciling. No, Christian's task is to be the salt of the soul. Kaya unsa ganito ning kuan kana nganong gitawag kita og salt of the society, matud pa because of the many qualities of the salt. Preserving, no, kana bitang ma-preserve, reconciling, no, mag-abot ang nagkalain-lain nga mga talami sa pagkaon ug mahiusa diha sa matud pa sa kalami, sa asin, no, nya giving meaning where there is no meaning, no, and giving hope where there is no hope. Muday na asin, pagkaasin mahigala, no, nga mahatagan og kahulugan ang kalibutan bisan pa kung wala nagyoy kahulugan pa, no, o makahatag og paglaom bisan pa kung wala nagyoy kahulugan ang kalibutan, wala na paglaom ang kalibutan. Sa Juan kapitulo 8 bersikulo 10, Jesus said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. So, sa ato pa sa John 18 chapter 8 chapter 12, Jesus said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. Shining does not mean self-propaganda, self-publicity, self-glorification, but bearing fruit in our life, bringing life and to others. It is about our deeds in society, in politics, in culture, and social life. No, sa ito pa karon nga daan nga mga panahon na mahigala, sa ito sa panawagan sa mga obispo, pinaagi sa eleksyon o sa mayan atong pagbutar, kita na nahimong kahayag ug asin sa katawhan. No? Kay kamberon, eleksyon bayaron. So atong pa rin kamutan gyud nga ang atong mga tumong na ining kinabuhia subay gyud sa paghimo sa atong kaugalingon nga asin o kahayag sa katawan. Muna nga sa Isaias kapitulo 18 bersikulo 8 sa ingon, mudanag matud pa mudanag ang inyong kahayag ingon sa banagbanag sa kabuntagon ug mangayo kamo maayo kamo pagdali, maggiya kaninyo ang inyong katarong ug sa inyong tuyo panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Abi na mahigala, no? Eleksyon naman. So, aris ako ha. Daghang kayong salamat sa inyong papakiguban kanako. Og ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit na usab kaninyo. Og manalangin ka nato ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang pagkatikisis. Dado na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong Mudto, Pilipinas.